Hello, magluto ko og adobo. Tanawa ko ninyo ha nga magluto ko. Unsa kay lami ani? Unya samtang nagmarinate ko, storya sa ata kay ako pa man to i-marinate so nag-ibutang dayon nako siya sa mantika. Ay, grabe ka init. Mag-adobo ko. Nasago na di ay nako tanan ang panakot mga kabanding na ni sibuyas bombay, ahos, nya suka, kani paminta, kani tangan ni nako para lami, nya asin, tangan sa nako asin, mix na to. So mao ni siya akong adobo nga suka lang ang ibutang walay. Wala ni siya chicharon ang mapuro mabaga ni ron tanaw na to ha. Kaya okay ra ba niya akong luto? Magluto ko. Magluto na sad sinang banding mga kabanding kay Sunday man karon. Happy Easter kanatong tanan. Sure ko ang uban na anak karon sa beach. Iyahay nag-swimming. Kami naarami sa balay. Mao nang magluto ko og adobo. Isagulan ra nako og suka, ahos, sibuyas bombay ug asin. Simple adobo ra. Mo ni ako pakaon sa akong mga anak. Init ra ba kay sa gawas sure ko. Daghan naglangoy-langoy ron sa beach. Ako naglangoy-langoy ako sa banyo. Kay wala man ni nangadto. I hope this month, next week, makaadto mi og beach. Early beach niya makaadto mi. Para sa dang akong mga anak makagawas ug maka ligo og dagat kay dugay-dugay na nga wa kaligo sila dagat. Ayop okay ra mo diha sa inyong tagsa-tagsa nga balay panimalay nya katong nangaligo og dagat amping mo bantayan ninyo inyong mga anak. Yeah, enjoy sa inyong pagkaliko. Sinang bandi na ara diri sa balay naglutong nanay. So nagsugod na ta, maglimpyo ko og kanang kaha akong limpyuhan. Okay naman siguro ni ang pag-marinate nako. Chideng! Okay na ang akong kaha. Ganun ganahan ko ani nga kaha. Kay gamay, gamay ra nga mantika akong ibutang. Bahala na way kuptanan. Basta ganahan ko ambot ganahan ko ani. Bahala na mo basta mauni akong gamiton pagluto ang bungi nga kaha. Chideng, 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 deng, deng. Ding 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 ding. Okay po tadi ha. Okay pa tadi ha. Okay kayo. Hello ma. Hi. Paduol ka layo ni. Ay, may ugto na karon. Hindi ka. Nanilig ko, alin ko nagsilig. Exercise. Tara! Ta. Tara! Ano ka makatubang sila sa akong kamera, makasayaw sila no? Ako pa, bawal yung
Hello, nang bandi nang sa yung giluto diya. Kuha ni adobo. Ay, lami Adobo nga walay patis. Asa naman itong barbecue ng Magdales? Yan na ng hapon. Kay ka. Hello, nang bandi. Init. Ching, ching. Ano ako ka na? Achiri, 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 ting, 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 ting. So, naana atong mantika. Ako nang gipainit. Tanawa, bungi nga kaha. Pasensya na mo sa akong bungi nga kaha, ha? Basta kay maudyo na akong gamito na ni daghang kaha. Kuan niya mong kaha mano? Di nagkaha, kiyaha. Tulo. Ang kiyaha. Unsa ni? Kiyaha. Nya. Ang among kiyaha, tulo ni kabuok pero kani jud akong gamiton bungi. Mo ni akong paborito kay ngano gamay ra nga Sa mantika. bantayan, Musawd na gud siya. sa Unsa na sa bantayan, bantayan? ang L mahimong Y. Example, akong yoyo naghaboy. Ang haboy naguntoy-untoy. Nanong naguntoy-untoy, nagyo-yo di ay. Uji klaro. Abukalon. Bukal na ba kani? Sabing sa rejig nga, recipe ang lutoon ng bandin, basta na akabalay. Ganangan mo ito luto-luto mga kabandin. Malingaw ko. Mausahay lagi tapulan, dili magluto. Kung puro kong kubihan, magluto-luto. Na, pag human pa di ay nakuglaba, karon nagluto na sad ko. Dili. Walang ko'y manok. Bawal ang manok dito. Ato na i-golden brown ang iyang color. Baboy na siya, di yung manok. Kaya mga allergihon man ang mga tao, mga kabanding. Ato ni i-golden brown. Lisuo na to. Pisik-pisik, may yung tadili ni siya mo buto-buto. Sagdaan lang na nato diha mga kabanding. Hinatun tayo inyo tanaw na akong TikTok ha. Tinawa sa inyo akong TikTok para makaibaw ko ba nga. Ganahan di ay mo. Bahala good ka ng murag kakatuon og bara. Perfecting gahias akong lawas. Uy, paningkamot na ba jud na ko atog kini ay. Grabe akong practice ato. Butaningot lagi ko. Yeah. Maura man jud to ang maabot na ko. Ingato man jud to. Kuha naman jud lain nga. Bawag maayo akong lawas, ingat turo man jud. Maura jud tong naabot na ko. Tanaw na to kung unsa na akong giluto kasi napagod na to. Muna guys, ihaw mo guys. Mauna. Magsige inom. Unya, magsige hagop. Ug na golden brown pa ang ato ang adobo pero dili pa kayo ni siya. Pwede kwaon. I-brown ta jud ni siya. Wow, kalami. Ang gamit aning facial para ni sa dire kay mag-adobo man ko. Anaon ako para way pisik. Mao ni siya ang gamit. Pisik kayo.
Mao ni siya ang gamit facial. So, walay kisig tungod aning facial. So, safety siya. Wala ko natisiki kay tungod ani. Mao ni ang gamit ani. Dili mapisikan ako naong kay nagadubo man ko nagpisik-pisik man siya. Ano ko. Sa jud naluto na jud ang adobo ni nato mga kabandin. Lami kaayo og humot. Nya ato ni liso-lisuon kina pa may dili kayo brown. Mas lami man jud ning brown. Ato patuan og kanang mantika. Tagsara kaayo mi mag-adobo mga kabandin. Nga kung mga anak dili kay ni nako pakaunon og adobo. Kung mo magluto man gani ko og kanang baboy na jud na isagol nga lain, so karon ko nag-adobo para palahi sad ba kay Easter Sunday ba ya. Sus mao to naluto na jud ato na ni ihanda para pakauno na ang mga kiddos. Salamat kay sa inyo pagtan-aw ug happy Easter. Na late ni kay nadugay og upload. Bye bye.